Bisita. Bisita. Sir. Dili. Bisita lagi. Dapat guwapa ko ano. Ang first ani kaon sa humba. Meron sige nag-missing kay kakaon na siya humba. Gutom na. Nah, paring bensin. Ay, ali na tay. Guys, lain mi kasi luya na mas kao na. Tay, tambang na sa ni tay. Kanyo guys, bukog man yan. Ay, alam na bukog. Tay, ayaw na pa. Hindi na na tay ah. Baon tay. Lagi na gina tay. Humba. Humba. Pero labay isa rito ng motos. Badi. So gahapon diay bunyag sa bata ni surgery na makaubos kauban sa trabaho sa akong wife. So muni ang among nadala gabi. Tagaan niya humba. Ayaw mi humba. So tagaan niya humba. Og litsan din. Mayroon nga litsan na badi. Huwag na po yung lamang loob dito para nyo to sa gabi. Mong sudanan. So muni akong initon karon mga badi. Humba. Og litsan ako po ito. Right. Nagirit na itong salha. Luto ko na pwede siya kasi namok. Ito naman tayo sa sala. Gawas-gawas gid. Nagluto ko ha. Kasi kanaki. Kanaki. So itong bali yung mabali. Mabali. Manang yata yung surgery na makaubos mga pati. Sa gabi isa mo kaya ito mirit pa ito yung yapon. So padalaan din nila niya. Sa lang surgery makaubos. Salamat na ni sa litson o humba. So tada nagigatong kabuntagan mga pati. Medyo pula-pula gina itong kabuntagan mga pati. Ayag na gid atong pamati mga pati. Wala na ulan. Aning kulangan o oil mga badi. Tamba mga badi. Tamba man sa kanang badi. Humba mga badi. Humba. Ada ba ito yan? Okay, kanan mo yung gamba.
lami. Lami, somba mga badi. So, uno na nato ni mga badi. Ano na? Ano sa mga karibay mga badi? Ay, lukot na sa mga badi. So, na nato ginit. Hindi nato sa kanan. Huwagang butanganan. Hindi na din nato po ang atong mga dugi. Kaya din na nato inipan. Lagay day ang ilang kanon. Kani sa mga dugi kani mabinin na ni. Ang sabaw. Ako nang sa kanon nila para pinto na sila makakaon ng bali.